go! Og inday, taning. Mutuo ba mo og dili ingon nato? Kabudihado landay. Mutuo ba mo? Mutuo mo o mutuo mo? Happy kalag-kalag di ay diha kaninyo, Idol Dagol ug Inday Tanini. Itago na lang ko sa pangalang Jongjong. Di na ko na tinuod nga pangan. Mas may na mga lias kayo sahay. Mga racist po baya mo. Nagtrabaho ko sa usa ka machine shop. Ako asawa si Eleanor. Og sulod sa 4 ka tuig nga naminyo mi ni Eleanor. Wa gihapon mi kaanak. Magsigil ang pangala og bingka. Man mabuntis. Matod pa sa doktor. Okay raman ming duha. Kinahanglan lang kuno og pahuway og bakasyon. Kay stress daw may pareho. Luya ang among tinubdanan. Apan may magdato ta. Kaya makabakasyon din ta basta-basta. Kapay amo na ko, stricto kayo. Hindi ko basta-basta palibon. Nagrenta ramig balay sa may bahada, Davao City. Apan tungod sa kapitos sa panahon, Dolanday. Kinanglan na kumudiskarte. Naabot ang manggudog 3,000 ang buwan sa mong renta. Gamay lang pagyud nga kwarto. Kunya, kumon ang among kasilyas. Giyanyag sa kumuyuan ang iyang panimalay diya sa may indangan. Tungod lagi sa una pa niya ginahanyag, sa diyang buhi pa ang akong uyuan. Si Lolo Jorge. Apan, layuan mangug ko sa indangan. Di akong trabaho sa Mayor Castillo. Apan karon gani mahal na ang renta. Napugos kog balhin sa indangan. Kauban akong asawang si Eleanor. Apan sa mong pagbalhin ng Pinoy-anan, Dolanday. Dito na ino nagsugod. Ang gapnod akong kinabuhi. O ginini, anay tapo! Ma'am? Oh, pa. Sumukalimuntag sa'yo, gisapot yung ka. Wala, uy. Hindi lang ko gusto balin tag balay. Ma'am, kapinan na ako ipasabot ni mo. Kinanglan na ito mamalingkay. Pang, sa langin lang ba
Mang, una ba? Libre ta dito. Dili ka bayad ta, 3,000 na tong bayron ng karbuwan. Kadako na ng 3,000. Dapat ay tubig, dapat ay kurinti. Mang, nabut-but ako binayad. Dito ko gusto manarbaho. Kasi, matag pa sa doktor, magpahuway gani ka. Di ba? Bang, madlo ko dito. Kanaan naman tong balay. Asa man ka, oy? Karaang balay. Unsa man din ng karaan nga balay na kabalo ba ka nga masikat ang mga karaang balay ron kaysa sa mga bago? Bisa pagpanahon pas Kastila itong balay sa kuyuan nga si Lolo Jorge. Pero sakto man to bendisyon to kay Katoliko man to sila. Ikadlo ka na. Madlo ko rin ko dito. Sanay na ta ba? Mang, mubalin ta sa layong balay niya, mubayad man ta gyapon. Pero pwede na lang ta mamali, dili na lang ta. Una-una ba, 3,000, dako na bukay na nga savings ba? At least kurinti o tubig na lang atong una-unaon niya sa tubig o problema kaya na ibumba dito. Sige na, oy. Sige na, good kid. Sige na gani. Mang, at least dito, mang, dili kay buot na kayo ni Dilis Bahada. O, man, dito kay labas ang hangin. So, makatanong-tanong ka gulay sa gawas. Sige, okay na. Guway, no? Diba? Mo ba yun na ingon sa doktor nga, mas way na bakasyon ka, makapahuway ka. Diba? O, lagi. Akin ako. Sapo. Wala, lagi. Okay na. Dito, okay rin mo ha. O, lagi. Lugay na ba yan niya si Lolo Jorge yan, natumbuhi pa siya nga. Kuyan daw na ako na yung balay niyo. Ikaw may dili-dili sa una niya. Pero, ha? O. Pag-impake na dyan. Kaya mamalay na ta. Sige. Oh, yun daw. Tumbang na kaya. Ano ko, Judri pang, uy. Sus, tanaw na mo ng balay. O, karaan na, pero sige lang. Tigong-tiguman ko ni Gota pa. Papinturahan ko ni Kulas. Hindi na. Ay, pagiging silingan. Sabihin na lang. Ito na, oh. Labas kayo, Dre. Iparas dito sa nating ipuyan na. Asa mo utang, marag perminti ba utot. Sige na, Utot tara yung na. silingan, maabot pa sa inyong balay. Kidikit na mong balay. Di ba? Tanawa, oh. Gani. Dre, lagot na tali, sulot na, Dre. Tara. Kailang. Oh. Grabe, gilawa-lawa naman yung maayo ni Dre. Gani po. Pang, buslot ang kwartang, oh. Dahil lang. Grabe, tayaan ang masagran eh. Kita sudan eh. Sagrahan eh. Sa kadagan. Uya. Day, guslot. Buslot ang atok ba? Dire, oh. Tika, panawar agod. Uy, gusto mo nga ito na ito mo. Muto naman may sagoy ulat. At sige lang, orderan na ako nagsina. Dali na. Ano ba nilabay ng tao? Wala lagi na. Ma'am, Oh. Isa man pang. andaman na ng kuhanin mo na imong mga gamit ha. Sige. Mugawas ako. Sa iya, Judri. Pag na-adjit. Yung boss mo na akong balahibo, eh. Pang!
Gana ng patay nga dahon eh. Naku! Hi! Uy, hi! Asa ka nagpuyo? FC mga. Naulan ko ako pagka-FC dyan. My name is Clara. Clara Ula. Uy, sulingan na to. Uy, pero lagi ako nagbalay diri. Kamu itong bako na mo yun diri sa dalay ni nung Jorge? Oo, kami. Ako ni si Clara. Ikaw sa mong pangalan. Ako na si Eleanor. Eleanor? Okay. Huwag kayo lang siya kaugaling. Nani? Uy, kanasala mo naman lang diri. Magpulang no. Oo, gahapon lang. Hindi mong bana di ay. Nagtrabaho. Di mo ka maslog diri nga ikaw rausa. Hadlok gani ko kay mo. Ay, sa istorya. Ha? Ano na istorya nila? Paano mo ko na diri sa una ka ng hideout sa mga hapon? Ha? Oo, hideout sa mga hapon. Ano yan? Siyempre, nagagapon daw. Lahat mo sila. Ay, nasopo na niya. Ay, mga Amerikano. Okay. Ganit na. Ay, dili ko yung char-char na istorya niya. Ako lang tinutong istorya ng katong mga katiguangan din nga kaning inyong kahoy na talisay. Sabi, nagpuyo di ha? Ha? Basta mo po yung nagpuyo? Kisa? Siyempre, bilasan mo. Kaya mo lang tao mo puyo di ha? Tilas, Amo isang talisay may tilas. Kaya ko lang ko, istorya naman na. Ay, pag nakikinangan silingan, na lang ko. Amo ko tindahan. Kung kulang ang asin, tuyo. Suka. Ikaw ba? Ayos, ipanghadlok ba? Uy, wala ko nang hadlok. Ay, lagi ka hadlok. Uy, basta, silingan naman ta. Okay? Sige niya, matun ako. Sige. Nagtalas to. Uy, tahan ako.
Mang! Mang! Pang! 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 Mamalin na ta ba? Oh! Gusto mo gusto balay? Wala yun. Kumusta? Ako, balay mo dahil na. Kumusta? Pang! Mamalin na ta ba? Mamalin na ta diri. Gusto mo, nadlo ka, wala? Nadlo! Ang marami ka nagawa, nadlo. Sige na ba? Mamalin na ta. Mamalin na ta. Uy, naunsa naman po kay Dili, Lord. dili na. Lagi nagpuyo diri. Una man ita day. Dili ba? Dili. Ganun dili ko na to. Ililor. Tiguang na ka. Uy, ito, pagka nauso na ng mga tablet, ito, baka ng mga ingana. Oo ba? Tutos ako, mahal. Ililor, wala lagi mga dilingan na ito. Ito, sa una, panghadlok na sa mga tiguang sa una para mga bata buling sa'yo. Mga bata ron, nadlo ka. Alas 12 na may natiguloy ng uban, mga bata noon. Lagi na Asa man nagpuyo, yan? Kaya talisay. Oo, sunod ako nga talisay na Una kong dito tilasan. Tilasan di ugapon, katula. Dili, lagi, dili. Ayun, kuya, ay, dili. Sige na, mamalin na ta. Dako kang tao. Sila kong sao. Karoon ang istorya ni mo, hindi ka makamba gusto. Mahibog ko. Dili, lay dako kang tao nagtuyo dira sa talisay. Naaning na mga kong tawa. Ililor, mag-listen mo ngayon nagpuyo ng gamayng tao diyan. Akong tao pa, no? Saan mo pagpuyo diyan? Kapre ba, kapre? Ito ko mga ng kapre, eh. Sa ko, Dribi, ikaw mag-gaming or Ay, nagka na? dili, lagi. Ano ba? Gaming or Wala, lagi diraan. wala lagi diraan. Dali. Bakit ko ba? Gaming or ako na. Kapag sige kong dumog bakal ito sa kabawan. Sa sinsap. Dali, ikaw na pa yung dumugon. Dali, wala. Mamalin na ta ba? Dali. Bakit ko ba? Dali ba? Iting ba? Wala mong kawa na na. Ay, bakit ko ba? Katahon. Karon ka. Karon ka. Mahal! Saan mo ka? Naalala kita ako, mahal! Hindi mo gura ka, uy. Wala, tinood lagi! Ito, nagbalik din, ha? O, dili, ko, mamalin na ta ba?
Saan ka din? Ay, kapre, may kapre. Ganina diri sa sulod. Mang, muna ba na diri sa sulod? Sabi gusto ni mo mag 3-in-1 tandali? Sige na, lagi na ka ba? Sige na. Sabi, dakso na lang di ka ba? Sige na, lagi na. Sige. Gusto rin yung kasigundahan di ka ba? Wala lagi na. Sige na, mamaling na ka ba? Atong nagbalik, magstorya ito, mas bunta. Lagi ka po, ko ba? Sige na. Ano ba? Ay, nadahon eh. Dahan na, pudaan niya eh. Oy! Silingan! Oy! Oh, sa'yo lagi kay ka. Sino sa kamutayan? Ay, kuan Roy. Iring barabaron. Dili sa ko eh. Ito, sige lang, kung kalingon. Dili lagi ko. Wala akong katayaan na. Ay, oh pa. Kaya ko sa mga mag-experience din sa inyong balay nga bago. Kanang ganun silingan. Ladlok na. Kung marang magkanang may kapri, baka dagabihin. Danggo ko. Sabilingan mo to, mga anak ko. Dili. Kabala ba ka natuwa pa mo na mayor dili? Dili mo mag-abot sa talisay sa akong kuya si Mike. Kaya kayo may magsandig-sandig doon, ha? Ito ang kapri dira. Ay, kapre, uy! Ay, noon yung kapre ko niya. Dili ba? Dili ba? Wala lang, istorya naman ang anak. Pero gusto rin niya man mga anak niluan. Asa ni si nung tiyago? Ha? Asa mo na nagpuyos ng tiyago? Kakita ka ng bungtod? Alayo po to eh. Hindi kakita mo ka anak. Oo. Ito pa. Kita, layo kali kayo. Unahan pa anak. Kanya, okay na ka. Simanto na po pwede. Sige pa mo magpapasundaan. Ano ka ba? Sige na, nagdali lagi ko. Malig na lang ko eh. Ano? Ano to? Mahal? Naman na ni Chis. Kisa lang ka! Kisa ka! Kisa na! Dawag ka! Ayaw hadlo ka, oy! Mahal, ikaw na! Ayaw ko hadlo ka ba? Mahal! Kisa ka! Kisa ka! Katao.
Hindi na lang muli na ta. Kung sa ba, sa may kadlukan mo. Lagi ka, pre. Nay ka, pre. Wala lagi. Sa ba? Lagi ka, pre. Kidumog ko niya. Ay, nako. Dagan na nagstorya na. Kato si Andorina. Si Andorina, ningon sa niuli sa ni Corellia. Dumog pa rin sa kapre. Tubo ka ng storyana. Wala lagi mo. Ingon. Tinuod lagi. Yes, kato kaila si Andorina isang ginadumog-dumog siya, ginahilot-hilot sa kapre. Oo, mong kamo. Ay, wala lagi. Hindi, tinuod lagi, mahal. Maluoy ka. Sige na, mamalin na ta. Sige. Aday lang. Sana. Ako. Papil. Apil pa ko. Nung kinsa ka nung? Ako ang ermitanyo. Ako ang ermitanyo si Guillermo. Nung Guillermo? Nanong nabuyo mo din eh. Kanang imong asawa, yan na po kumadlukan-lukan. Nung nagulag isa kay kuha lagi daw. Kanang nado na po yung kaprida sa kuwan. Nado yung agta diha. Agta sa talisay. O sa'yo mo nakita dahil. Oh, dako kasi nga tao. Ito, puno balahi ko nagsigarilyo. Sabi kung kita kapre nga naligarin yung sosyal kayo. Pasing tabako ito. Kanang dress boy nga nilikit. Ako kami. Ay, kasi nagkaruan ng statement ni ma. Siyempre kalibo ka ni. Muna kong igon. Pahawa na mo ni Panimalaya. Arga. Usinita ba sa asawa nung? Naslipad sa kapre. Ano pang kapre? Atyo Bolivar. Atyo kay kapre sindikuan. Atyo kay agta sa imong asawa. Atyo pagta. Kadugog maron. Kadugog pamaron. Wala man. May nanitsit. Pasabutan na. Ang kapre na lang, musa. Nagkatawa ng kanan. Tinuod siya di ay. Mahal, sige na mahal. Tara. Mauda ko igo ninyo. Pahawa na lang mo din eh. Iwatay kaya na ako na nagisulayan ng pahawa. Hindi mahawa di akiyado ng pilihan. Pagdaman na maskarahan na. Anak ka. Mahawa na ko rin. Bala, mahawa mo. Hindi man na lang ninyo, bala ko. Unaon na katiguan! Ayaw ka, pinayayang ka. Ayaw ka, pinayayang ka.
tanan Dulanday. Kaya wala na namo na kaya. Ang giingong mga kababalaghan. Di balik big puyo sa bahada. Mahalag mo gasto na lang ko. Kaysa mag-uol ang akong asawa. Sayod ba mo, Lulanday? Nakaluyan mi ni Ililor. Nangala na po siya sa bingka. Kanabang bingka, perting na bisa. Kung karon, buntis na gidin taon si Ililor. Huwag mga nakay na siya. Huwag matag pa sa ultrasound sa doktor, healthy ang among baby boy. Pre, Ako lang gikakulbaan, Lulanday, basig. itong Ako wab juga ni. Bitaw, kasalig bang ko, Lulanday, nga ako agad ni. Huwag malipayon ko, nasa kadugay-dugay panahon. Gihatag ra gyud. Ang angay alang ka na mo. Salamat kay sa gayon. And more power. Kung nanagkot ay ko sa huyuan nga si Jorge. Kay basta nunyag. Padumduman ko niya. Action ko kabalata. Salamat sa gayon and more power. Palihog dala kong patukar sa paboritong sonata. Alang sa kong asawa. Kini niyang suwat magtatampo. Jong Jong. Lady, are you knight in shining armor? And I love you. You have made me what I am,